Hello guys, mag-blend ko og kanang mga fruits guys, kaning kuan strawberry, ug klase-klase nga prutas guys. Na guys, na apple, natay kiwi, ug natay piras, ug kamatis. Wala yung i-mix guys, blend na ko ni. Ang iuna ning kuan guys, strawberry. Kaya may dali mag-blend. Kapilan og kamatis guys. Kamatis dire, dili ni lamas kundi butas ni siya. Sa tuwa ni lamas man ni. Dire butas. Yang butangan og fresh milk aron mo blend jud sa kaman. Puno naman. I-open na akong kamera guys kay kung blend ko saba man kayo. O nang unya na ko takita og kuan na. Nara guys, wala na yung green. Ang strawberry guys, o katong tomato. Yummy kayo. Mahalang palitan ang kuan guys, kiwi. Atong gani nga kuan na to siya, strawberry. Strawberry to o kuan. Tomato. Tugnaw kayo dahil guys, kailangan ka inom kag mga prutas nga hindi pang blend kay aron taas ka og resistensya sa imong lawas. Kay delikado magkasakit. Hadlok magka sakit dire guys kay bisag sipon ubura ka ina na siguro kag COVID. Ano kailangan ka man himo-himo jud kag mga sustansya para sa imong lawas aron naay mo fight sa mga virus. Kailangan gyapon ka mag-inom og vitamin C. Sag lahi naman ning pure jud nga prutas imong kuan. Bisag nag-inom og vitamin C, kailangan gyapon kang kaon ng mga prutas. Ano ng piras, panitan. Piras man itawag ani sa kuan guys, English. P man ni Korea. Yeah. Apple, ang apple sa Korea sagwa. Bugnaw kayo. Sakit sa kamot. Kaya yung giblend guys, isod din ako sa rate nga. Muna yung imnon mabuntag o magabi eh. Apple. Basta narakos balay guys, willing ako magluto-luto, himo-himo mga ngani. Ay, kung may trabaho kayo, di mo kalugar. Wala ka na lang may trabaho. Wala yung lingaw. Doon sa rin mga nahulaan. Kaya huwag pa ni COVID. Naglaag ng tani. Hadlo ka man naglaag. Kaya huwag pakibawag. Sa atong masugatan. Ano na ni guys. Ano na siyang i-blend. Butangan magatas alam mo-blend sila. Gabi guys. Muna ni. Muna ni siya piras o katong apple o kiwi. Nami kayo. Lamig kayo guys. Yummy. Ato na sa isunod ag kuan guys, kiat-kiat ba ni? Kiat-kiat ba ni sa tuwa ag diri ani? Mandarin, di ba? Mandarin man ni. Ato na sa ating sunod. Grabing tugnawa. Kay winter na winter. Yan na siya. Dali lang siya blend kay humok man ni. Yan kailangan og bigason mo. Tugnaw din yung kamot guys, grabing tugnawas. Mandarin. Lugay panit kay gagmay. Gagmay siya guys pero tamis. Nagtayo sila ng kamot pero sakita. Cute kayo. Sa unay nga ni guys, wala may suway ug magnganis Pilipinas pa. Di man may ka-afford mo palit. Kanang mo ipalit og prutas ang may palit sudan ginamos. Kay ultimong ginamos guys, maglisod og palit. Pobre pa sila gang paut. Kailan mo pobre pa sila gang paut guys. Kailan kinapobrihan sa gaadso. Uy, katugnaw, ang tambot ng guys.
gahi ng muskig. Tugnaw pag tubig, tugnaw pag prutas sa wiran. Samot. Dagko kayo kuan diri guys, kamatis. Murag kuan. Dagko ko bata. Sana hindi masaning kiwi alam namin ang gadget. Nagkiwi kay medyo aslom-aslom. Diyan butangan tayo ng lemon pero di na butangan kay di mo ang banag medyo pait-pait. Pait-pait mo tong kuan lemon. Wala kanya puro gani siya. Prutas. Sabi ko na siya diet guys, pang diet. Kung di ka makagluto, mura na yung imnon. Pero di ko pwede ana. Kaya na ako'y hyper. Kailangan dyan mo kaon kanon. Masa mo. Ano naman eh. Di na kailangan mag-diet. Importante. Buhi. Ay lawas. Walang tambok. Basta wala high blood. Kaya tambok niya high blood lisod na. Pero naman po yung tambok na dili high blood. Mana nilas. Ay, no, kabut. Bata na tagatas gamay aron mo blend. Mao na ni siya guys ato i-blend sa. Mao na ni guys ang katong kiat-kiat or mandarin. Kami kayo. Mao na to guys. Mao na ni siyang gi-mix tanan. Nana dire butang ho. Mao na ni guys, klaseng color. Thank you sa pagtanaw sa akong video.